Ga pundok-pundok mo to dito nga ito makauban. Sa nilang kay Iglison mangod pagdungog. Ang akong tema karon, how does God grant the Bible through the church? Sabi ni siya pa nga, sa unsang paagi nga ang Diyos naghatag sa Biblia, pinagi sa simbahan. Sa 235 sa Fundamentals of Catholic Dogma, nga binisaya nagkanayon nga, kung kita pasagdan lang sa atong kugalingon, why abag sa divine revelation sama sa Biblia, written tradition, o oral tradition gagis mga apostoles. 2 Thessalonica 2:15 ingon nga, huptis na kong kaligon. Ang among gitudlo kaninyo, pinagig sinulat, o among tradisyon, matod pa ni San Pablo. Ug dunay mo anha kaninyo nga magpaila nga siya magtutudlo, pero dili mo dawat sa among tradisyon, ayaw pakiguban kaniya. Sa ito pa, distinctive mark of the true church that really carries its teaching nga duhag yun. Ang written tradition, the Bible, manyang oral tradition, apostolic tradition. Manyang hibawa na ito, sa karaang Biblia, suwat linya, suwat linya. Why kapitulo o why versikulo. Sa ito pagitaan tag tekstos Biblia, asa mabasa nga birhen ang nanamkon, birhen ng anak, nyala lang sa gahom sa Diyos. Do kay na itong pagitaon. Pero kay doon na may chapters, doon na may verses. Amingon tanaan na sa Isaiah 7:14. Birhen manamkon, ng birhen manganak, usa ka anak lalaki pagkatagon og Emmanuel. Sa Mateo 1, versikulo 21-23, ang Emmanuel, Diyos kauban nato. Ang responsable diay sa paghimo og kapitulo sa Biblia, chapters, uluhan, mao si Cardinal Santo Vicaro. Cardinal Santo Vicaro. Nga sa early 13th century. Kanang century, mag-iskul kay kag siglo century, magtapos ko nag-zero. Ngayon karon, 2nd century. Bot sa bot, 200. Kay 1 century, 100 ba? Usama na kagatos. So 2nd century, matapos og 200, gatapos og 0. Una na ginag-usa, dili na 2nd century, 3rd century na. Kay ang utlanan sa century, 0 man. Mayroon kag 3rd century, sa botulog kagatos, matapos og 0. Mayroon kag 301, dili na 3rd century, 4th century na. So, pag-ingon nga, the earliest 2nd or 3rd century, 12th century, 13th century, both sa about 1,250. Kaya 1,200, that is 12th century. Yan na may 50. Sa ito pa, 3rd century na. Hangga mugna sa kapitulo mo si Cardinal Hugo de Santo Caro. Hugo di ay. Yan first name, Hugo de Santo Caro. Yan gamugna sa bersikulo para igyapon. Sanctis Pagninus. Sakop siya sa Order of Preacher, OP. 1528. 1528. So, doon na kapitulo o bersikulo ng Biblia. Sanctis Pagninus. Ngayon Sanctis, yung apelido Pagninus. Yang ano na nga ang Biblia sa Protestante, 66 naman. 39 ang daang tugon, 27 ang bagong tugon, 66. Kay si Akiba,
Usa ka magtutudlo sa tinuang Judaismo. Yan ni siak man sa Judaism. Ya mga kaatbang niya kanunay mukutlo sa nganlan og Deuterocanon books. Nga ginganlan na ni Akiba og apocryphal. Apocryphal sa ito pa mini nga mga libro. Mao ng Judith, Baruch, Sirach, Kinaadman, niya duha ka libro sa Makabiyos. Sugingan lang na ni Akiba o apocryphal sa ito pa mini. Ang siya nagtawag ang Deuterocanon sa ito pa, the second counting or reckoning of the Bible. Ya ang saligan sibahan mao tong Septuaginta, 70 scholars, Jewish scholars who know to write and understand Greek. Sa Biblia nga Hebrew, Aramaic, gihubad nila og Grego. Mao nang 70 scholars. Yang ilang ihap sa daang tugon 45. Yang bagong tugon 27, 72. Og mao na ang gisunod sa simbahan kay karaan man na. Nya ka Akiba anyo 90 giharos na lang sa niyag atake ang ingno nato ng Iglesia Katolika kay 45 plus 27, 72. Ang iya 39 Old Testament plus 27, 66 ra. Mao na si Akiba mo'y sinugdan niya na ang ato gikan yun sa Septuaginta, 70 scholars. So ang atong Biblia naguna sa ubang mga bersyon sa atong mga igsoon nga mga protestante nga panahon ni Martin Luther, doon na nay German Bible translated by the Church, Catholic Church. Pagawa ni Martin Luther yan ang gida. Pag translate niya sa Biblia, muna yung gida niya ang German Bible which was produced by the Catholic scholars. Manang naghimo siya og translation sa Biblia niya pagabot sa 1611 mao na ang ginganlan nato og King James Version nga nigasto si Hari Santiago James og dakong salapi aron nga ang Latina Vulgata o Catholic Bible written in Latin will be translated into somewhat vulgar English. Dili na vulgar nga Malaysia ba? Kunili kanang masabot siya nga mga lungsuranon. Mao nang King James Version 1611. Mao nang opisyal nga Biblia sa atong mga igsoon nga dili Katoliko, King James Version. Oh, tuig na. So mao na nga may tungod sa balaang kasulatan nga mo'y gingon ni Sirach nga the highest of all truths are the words of God. Ang labing taas sa tanang kamatuoran maupulong sa Dios. Sirach 34:8. Nya si Isaiah 5:13 ningo si Kristo daghan sa kong katawhan na salaag kay way ka bang kaagan sa balaang kasulatan. San Mateo 22:29 daghan ang nangasayop tungod kay wala sila may balo sa gahom sa kasulatan. San Mateo 22:29. So, munang abiding by the principle of the church nga mabasa gyud ang Biblia kada adlaw. Nya ang simple example na simbahan kay basta naa lang pare kada adlaw gyud magbisa. Wa diha kay ngadto ba sa Roma, ngadto ba sa nasod, so ma-absent ang pare kura paruko kinahanglan nga ang obispo mupuli gyud aron nga ang Domingo nga misa dili mabalangan kay obligasyon man na. Sa muna ni Catholic Church nourishes, protects, and really propagates the Word of God that is the Bible. Yan, abdan nato sa mga Catholic faith defenders, muna nga ang atong passion and obligation
we must read the Bible and meditate and live by the Bible and share the word of the Bible to others. Ono Timoteo 4, 14 at 16. Pagtuon sa pulong sa Diyos, masaha, puy isi mong kinabuhi, ipambit suban kay maluwas ka. Katapusan, nainindot nga teksto sa Biblia sa Sirach 24, versikulo 21. Sirach, uluhan 24, versikulo 21. Doon na mo'y Biblia nga Catholic version, nagi Sirach. Chapter 24, verse 21. Sa gisulti, kung ang usa ka tao magpadayon sa pagtuman sa mga sugo sa Dios, dili siya mapakaulawan. O ang usa ka tao nga nagtrabaho sama sa buluhaton sa Dios, kanang tawhana maluwas. So a man who works of the works of God, saving souls, and that very man shall be saved. Muna kita, kaloy sa Ginoo, nga naghago ta, pagsangyaw sa pulong sa Ginoo para sa kaluwasan suban. Buluhaton na sa Ginoo. Nga sa Sirach 24:21, luwason ta niya. Mustapuyan sa nato ang mga pulong sa Diyos. Manang let us always rejoice to have the Bible, and if any question regarding our faith, we shall rely on the Word of God. Kaya tingalig, may buong mo na sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 66, nga the magisterium of the church. Who is the magisterium of the church? The Pope and some selected cardinals. And if they will convene together to pronounce any doctrine that would be accepted by all Catholics, that is the magisterium. Gusto ng Papa, kuyog sa mga obispo. Pero sa page 66 nag-ingon, nga maayong mahibawaan, nga ang pulong sa Diyos, Word of God in the Bible, labaw kaysa magisterium. Labaw. Nga sa 68, the truth that we must learn that there is no dogma without the foundation of the Bible. Kung ay statement sa dogma, kinahanglan doon ang mabasa sa Biblia. The Immaculate Conception of Mary, naitik sa Biblia. The Immaculateness of Mary free from sin, awit 4:7. Ang esposa, way buling, way mansa sa sala kaniya. So doon ang mabasa. So way mabasa, that will not be ripened into dogma. Kuno na yung mga panudlo, mga istorya, ana. Ya, magunahon na ang istorya niya na nga, kanang, dawato na sa mga tao, kay ibungat na Santo Papa, o guwa ganis Biblia, dili na mabungat ang Santo Papa, na, that becomes still a hanging doctrine. It is not a dogma. So a dogma will be pronounced by the magisterium. I already defined what magisterium is. Kunya ang dogma, dili may mong dogma, kung way mga pulong sa Diyos ng mabasa niyo. So that is a dogma. Manang kita, defenders of the Bible, defenders of the dogma, and we shall always humble ourselves to the magisterium or the local leader of the church, manang obispo. Ug dako nga katilingban sama sa Subo, dili obispo, arsobispo. Ang obispo ug arsobispo parehara. Ang diferensya, ang iyang jurisdiction o gialagaran nga dapit, mas dako ang arsobispo. Nya kuno na mangulo sa mga obispo ug arsobispo, hangaan sa nantuhana, giordinahan na sa pagkakardinal. Muna sa Pilipinas, sa pagkakaroon, ug buhi pang duha, ang usa ka kardinal na itong active mo si Cardinal Antonio Luis Tagle, nga naa sa Vaticano, nga dako kay katungdanan. Siya mo'y international director sa evangelization.
Doon ay kardinal nga naa sa Mindanao, gulang naman to, nagkukadungog. Niya, ang usa ka kardinal, nagtrabaho sa Vaticano, dugay na kayo, tigulang na, lagmit ipahuway na. Usa rin yun ka, existent and active kardinal. Nga gituan nga, mahimong sunod nga Santo Papa, kay close kay siya sa mga Santo Papa. Close kay siya sa mga kardinal. Kay ang kandidato sa pagka Santo Papa, every kardinal. Kung kardinal ka, di kalikayan kandidato kang mahimong papa. Nya magsuwat ka sa imong bayodita. Sincerely, frankly, without lie. Imo nang i-distribute ang imong bayodita. Ang ubansan nga mga bayodita sa ubang kardinal, mabasa sa nimo tanan. Ang imo sad mabasa sa tanan. Nya maghimo na kag notes nga among sumini kardinal kinsa ang imong pilion nga Santo Papa. Mamayoriya gani ang panghaw sa Vaticano muaso dili itom puti na mo nang mingon sila kining nubum papam na bag-o na ang Santo Papa mo na siya na ang Santo Papa dili kay nabantog politically renowned but each kada kardinal kandidato pagka Santo Papa. Muna, inevitably, di kalikayan nga si Tagle nga itong kardinal, kandidato na pagkasunod Papa. So, ata kay ba sa individual votation na, mulabaw siya. Yan na kaging salamat, may gabi salamat sa Diyos, niya, on sa may, ato. Sa Biblia na, nasa awit ni Solomon 4, versikulo 7. Basta doon na gani na kining declaration sa dogma, naagay biblical ana. Ya naa sa presentation ana. When you look at the name Mary sa Fundamentals Catholic Dogma, matultulan nimo. Unsa may dogma of Immaculate Conception, dogma of Assumption, na mabasa nimo. Ya salamat palihog manindog ta magampo ta. Salamat sa mga salamat sa Espiritu Santo. Amen. Nagito kamahan, salamat imong gugma kanamo. Ipalayo kami sa mga daotang hitabo, daotang mga tao, daotang espiritu. Sabi kami o giya kanunay sa kadasi, lagad kanimo. At sanyaw sa imong pulong. Upag malikay kami sa namatan sa sala. O kanunay Ginoo ang pagatiman usab sa among pamilya. Kana ang siyong kapita sa anak. Manalangini palayo sila sa utang. Juan si Maya ni Jesus, Ginoo minulubos. O panabang sa itong mahal na Santa Maria Virgen. Amen. Ngalan sa mga sanak, Espiritu Santo. Amen. So, moro ka pong karoon ng Diyo. So, wala na, guba na dito.